Handumanan sa kaawit. Ayong adlaw kanyong tanan nga mga suking tigpaminawan ni ining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og ginabuhi, nining akong kaagi. Ako si Ray. Sa dili pa nakusugdan sa pagsaysay nga agi, palihog sa pagtug sa awit nga naguluhan, tahanan. RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano pa daw sa iyang kaagi karon? Mo kining usa ka lalaki nga nagpuyo sa Cebu City. Ang tumatatampo digdas sa nga Ray. Nice game, guys! Nice one! Angel, pwede ba kahangyo? Ha? Unsa man? Pwede mo iyon ng imong cam? Ay, ano man? Gusto lang akong makakita ni mo. Ray, sorry ha, pero nangatog na mo ko ng mga tao din sa amo. Basi natugaw na ko sila ba? Mau ba? Sige, okay Ray. May kaso. Next time na lang. Pwede i-add na lang di ka sa Facebook? Ganahan ka ng Injil nga kaduaan mo online? Oo bay. Bisag wa pa mi nakakita sa personal, pero gaan na akong buot niya. Niya, so may plano ni mo? Gusto kong manguyab niya bay. Aw, ikaw ba eh? Unsa? Manguyab ka na ako? Unta, kana kung way mo ko. Pero, layo man ta. Ikaw taga Cebu niya ako naas Davao. Nga naman day. Babag-bago day na. Ang kalayon kon nakagusto ta sa usa-usa. Gawas lang ko no, okay gusto na ako. Kaya mo mamugos. Ang tinuod, nakagusto sa ko ni mo, Ray. Tinood? Sa ato pa, kita na. Ori, Yes! Unsa? May uyab na ka? Oo ma? Ay, salamat, intaon. Nakauyab na gid intaon ang akong ulitaw. Habi ba na kog bayot kanak? Ah, grabe sud ko mauy. Bitaw! Pag 23 nagud karon to igaw niya karon pa ka nakauyab. Taga diin man na dong. O diin man mo nakaila ana. Kuan ma, taga Davao siya. Oh, unsa? Uy, kalayo sad gud. Diin man mo nakaila. Sa usa ka online game ma. Kanang pirmi na kong duwaan gani. Dito Unsa mi may nakaila. mao ba? Unsa may Facebook anak. Bibi, ato nang i-add bi. Gi-accept ni mo sa mama? nao gani ko. Nganong mawama ka? Nagkabala ko eh. Buutan man akong mama. Excited lang siya para ko kay karon bumod ko makasuway og uyab. Mao ba? Angel, pwede mo i-on ang imong kamera? Ha? Sige na, please. Ray, gitawag na ko sa kong mama. May lakaw mong good me. Next time na lang, please. Mao ba? Okay Roy, kasabot ko. Unsa? Murag mahadlok magig-video call ni mo? Oo bay. Kuy, delikado na ba eh? Basin to na nagitaguan. Ha? Magupang sa mong nagkailagod. Ilaila sa ninyo maayo ang usag-usa. Kaya ba sinunyag doon na nagitago ni mo maong dili sa gusto magpakita ni mo? Unsa mo sa bay?
pa si Angel uy. Unya, sexy pag yun. Ay, nang stalk manggugos iyang Facebook nak. Mao ba, ma? Makikita ka ko niya man, no? Ha? Unsaon man? Wadto kog Davao. Unya, ikaw rang usa. Oo. Dili pwede. Dili na pwede. Ha? Pohon na lang iniguli ni Papa ni mo gikan sa Dubai. Hangyoon na to nga mo ato tas Davao. Aron na magbakasyon na lang punta ba? Og aron sad magkakita mong Angel dito. Sige, ma. Unsa? Mo anhi mo po sa Davao aron magkakita ta? Oh, Angel. Gusto sad makaila sila sa papa ug mama ni mo, good? Sige. Oh, nga naman. Di ka gustong makakita na ko? Gusto man. Ako mauna. Then, see you next month. Nandam na ninyo ang inyong mga dadonon. Ugma na ba yan nga tong flight paingon sa Davao? Oh, naandam na nako. Gandam na sa dako ang ako pa. Pa, ma. Thank you dahil sa inyong support, ha? Ay, way kaso na nako eh. Basta para nimo sakto sa kayo ning nahununaan ni mama nimo. Nindot sa tuod nga makasuway tag bakasyon nga outside the city. Karon pa ba yata makasuway ani? Lagi pa. O nahibaw kong excited ka kay makita gyud nimo ang imong uyab nga si Angel. Ingon man kami si mama nimo. Lagi ba? Excited ko nga murag kulbaan. Oh, natural. Natural na kayo na. First time na nimo. Sige na, sige na. Double check nimo mga dadonon. Basinog na kay malimtan, ha? Sige pa. Nak, hain naman si Angel. Nag-text siya, ma. Doon lang po na siya. Pasensyahe lang ning mama ni Muna ka. Ay, na-excite lang taon na siya. Uy, nanak ko na siya eh. Nag-long dress siya nga color black. Oh, Asa man ana ba? Oh, kana siya? Mauna? Hi, Ray. Hi, Tito. Hi, Tita. Nak, sure sino to? Ito ang naas Facebook na koy. Sexy man to ang naas picture niya ganina kay perte mang pagkatambok ka adto. ma. Nak, pangitan lang siguro glain. Uy, Ikaw. makakita rin magkaglain. Ay, na pa may daghan diha. Ako na siyang tawagan pa, ma. Sorry, Ray, ha. Kung namakakuni mo. Ang tinuod, ako mang itong naas picture. Nigay na lang gid ko og wait karon. Mao bitaw nga dili ko gusto makipideo call nimo kay mauwaw ko. Layo na kay ko sa una, good. Angel. Pero okay ra, uy. Nakasabot ako kung bawagan ko nimo karon. Oh. Expected naman sila na ako nga mahitabo. Dili, Angel. Ray, Mahal ti ka. Kung kinala tagtabang para sa imong pagpadaot, then tabangan ti ka. tinuod ka? Oo. Kinahanglan naman kag usa ka tawo nga mo push gid nimo aron mabalik nimo ang imong self kung unsa ka sa una. Ayaw na nga di ti ka dawat sa imong pagkaingon ana. Pero kinahanglan paggaon sa nimo nga imong kaugalingon. Kay kung padayon kang ingon ana, puho na kasiguro ko nga daghan gyud unya complications sa imong health. Ay kabala ka, Angel. Kaya ra lagi na nimo. Unsa? Adto ka manarbaho sa Davao para lang sa imong uyab? Ma, sabdasad ko. Mahal ako si Angel o nahibaw kong mahal sa ko niya. Uy, pero nak, Pasagdiin ang anak nimo. Dako na siya. O nisalig ko sa iyang mga choices. Ikaw, nak, kung noon sa'y makalipay nimo, andam kong musuporta nimo. Salamat pa.
tinuod gani mo imong gisulti na ako. Ngani na ka matrabaho. Thank you, Ray, ha? Mahal kita ka, Angel. Malasad kayo, Tika Ray. Ayaw ka bala ka. Dili na ko usikan imong kahago og effort sa imong pagkanhi. Maningkamot ko para sa akong kaugalingon. Aron makita ni mama magpapa nimo. Nga deserving ko nimo. Angel. Nagsimula ang lahat sa sumindi. After 4 years, na-achieve yun ni Angel ubalik ang lawas nga. Dakog kay siyang na-loss. Dili mo na nakadali. Doon ay mga higayon nga gusto na siyang mag-give up. Pero wa siya mapada. Karon makita na ako nila ni mama magpapa nga happy sila para namo. Ug ang nakadindot pa gyud kay mabdos na si Angel ang unang anak. Ug nagplano na sabing magpakasal sa labing daling panahon. Sa dili pa modako ang iyang tiyan. Dini na nakutob. Dang salamat, RMN. Mao ka mga higalan kaagi ni Ray nga taga Cebu City uban sa awit nga iyang kipangayo. Awit nga nagalahan, tahanan. Tahanan pagbago yun at pag-ikay Ang mong kaagi gibatan na duwa sa radyo ni Jelly Haka ugabos sa direksyon ni Priscilla Raganas. Kamuusap mga higala ug mga sukin ti paminaw, kinasingkasi kong gidapit sa paparaw. Sa inyong nakalain-laing kaagi sa kinabuhi, kinaglibot sa kaawit. I-address lang na ining tulumanon, handumanan sa kaawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Rosmania Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, takang salamat sa inyong pagpamina. Maayong adlaw kaninyong tanan nga mga suking tigpaminaw, niining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi niining akong kaagi. Ako si Maria Claire. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay ning akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan, labis na nasaktan og pusong ligaw. RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano ba daw sa'yo ang kaagi karon? Mukinig sa kababay nga taga Salvador, Misamis Oriental, Cagayan de Oro City. Agat matatampo, nagdasingan nga Maria Claire. Ay, salamat. Humanagid in taon ang akong klase. Makauli na gid taon ko. Ma'am Maria Claire. Oy, Carlo, ikaw magaday na. Upauli na ka, ma'am? Yes, Sir Car. Mupauli na ko. Ay, dungan na lang ta, ma'am. Pwede ra. Tana? Kumusta man ang imong pagka-head teacher? Kapoy mauwi. Pero agwanta lang. Unyaon sa man, wa kay plano nga mobalhin sa public school? Unya na ma. Giganahan man sa gusto kong gitabahuan good kay mga buutan naman sila nga kumakauban. Kana, mo na importante nga ikasinabot nimo ang imong mga kauban sa trabaho. Maugid ma. Ay, sige na, kaon na. Kay nakaluto naman ko og sudan. Ma'am Claire, dugay-dugay naman yun ta nga nagkauban no. Wala ko makakita nga ihatod kas mong uyab ay. Kisa may muhatod na ako, Sir Car. Nga wa man ko'y uyab.
Sobo ko din picture, ma'am, oy. Huwa bitaw. Uy, kagwapa ni mo, niya wakay uyab. Ay, nagsaon man ning akong kagwapa kung wagi nang uyab nako. Uy, basi matiguang daga ka na, ma'am, ha? Wa tay mahimo kun mao na ihatag sa Ginoo. Uy, today, ma'am. Kuan ba kanang natay bagong teacher nga kauban din ni? Yes, sir. Ugma to mo report din hi. Mark ang yang name. So, nahibaw na ka sa atong patakaran din ha, Sir Mark? Ayaw gid pa late-late. Ah, yes, ma'am. Kuyog na ko. Ako kay palaila sa uban natong teachers. Unsay tan-aw nimo ni Mark, Sir Carr? Well, okay man, ma'am. Buta naman siya. Dali na po niyang ikasinabot ang ubang teacher. Maayo hinoon. Ay, kagutom na baya, uy. Magpalit lang kog sudan sa kantin. Ug ari lang kumukaon sa room. Sorry, Ma'am Claire. Mark! Sorry kayo, mama. Nabanggaan ni nunti ka. Asa man ka paingon? Ngano nagdali man ka? Gigutom na ko, mama eh. Mada ko sa kantin kay magbalik ko sudan. Kay wa ko kaluto ganinang buntag. Kaya basi malate ko ba? Sorry kayo, mama. Sa sunod, ayaw pagdanghag ha. Mayo gani kay ako lain mo nabanggaan. Kung lain pa tong teacher, basig makakita na kag-away. Ah, sorry kayo, ma'am. Ma'am Claire? Uy, Mark, may tuyo ka? Naa, ma'am. Unsa man na? Pwede magdungan tagkaon? Ha? Ngano man? Ah, walang. Nakasamo ko ni mo gahapon. Ako ka nabanggaan. Maong dungan unta tagpaniud to. Unya, ako libayad. Sure ka? Yes, ma'am. Sige. Hoy, kaon na ko no. Noon sa man ka nga nagsige magtutok na ako. Nga naman, di pwedeng mututok ni mo, ma'am. Ngano lagi nagsige magtutok na ako. Naay hugaw ang akong naong? Oh, wa man. Gigwapahan ko ni mo. Mark. Gigwapahan lang ko ni mo. Naunsa man ko eh. Dili man mawasa kung una-una ang gingon ni Mark. Nagigwapahan siya na ako. Ma'am Claire, mula lang ko din mo, ha? Kaya inapa ko ilaing lakaw ron. Sige, Sir Carlo. Mupauli na sa kurong taod-taod. Di pa ko'y buhatan ka diyot. Why do birds suddenly appear every time you are near? Ito tagtingog ni mo, mama. Ah, Samot mo sa dagka in love. uy, Mark, hindi ka pa malagi ka. Nga nung makamuuli? Nagpaabot ko ni mo, Ma'am Claire. Ha? Nga naman? Ganihara ko ang gawat-wat nga malakaw ang ubang mga teachers aron makahigayon ko doon ni mo. Unsa di ay toyo ni mo na ako, Mark. I love you, Ma'am Claire. Mark, Palag sa ko ka na ko. Ang importante nga, may bawa ka nga, love ka. Mark. Pwede ba, ma'am? Hatagi ko higayon nga, higumahon ka. Makalitan man sa tanim mo eh, Mark. Pwede hatagan sa kunin mo kayon sa paggunahon na ini. Agoy! Nanguyab di ay? Oh, Sir Carlo. Kailan no? Dugay naman to siyang nagsige og sulti na ako. Nga ganahan ko na siya nimo. Ug wala rin magkagwantas na iyang gibati ng uyab gidi ay. Maulagi, Sir, uy. Kailan no? Aw kun mao na. Ay sukta na lang naman, maro magkauyab ka.
maayo di ay kay may nanguyab na nimo. O taon ma, nanagitintay na saag. Pero, maulagi mauy. Nagduha-duha pa man ko kung ako ba siyang sugton. Aw, kung sa imong paminaw may pagbati sab ka diya, ay ayaw na lang paantusa ang tao. Ay, salamat. Kaya nakita lagi ti ka, Ma'am Claire. Nga naman day, sir. Ay, kaniyara ko nangita ni mo, no? Ay, maisulti ko ni mo. Unsa man na, sir? Ay, ako mo nakita si Mark gahapon nga may kuyog nga babae. Ug sweet tayo sila. Ug sa kong tanaw ba, nung sus iya kito kasawa ay. Unsa? Sa ilaw ako. Okay. Tugan sa tinuod. Minyo ka unsa? May kaipon ko, ma'am. Og may dumi ka na. O ganong nanguyab pa man ka na ako nga may kaipon ka naman di ay? O may duha pagin mo ka anak? Dugay na minubuwag sa akong kaipon. Nakalitan na lang ko nga dito na siya sa akong gipuyan. Og danang duha na mo ka anak. Wa na lang unta ka manguyab na ako, Mark. Wa na lang unta ko di mo pahigugmaa. Kung sa ibot mong ipasabot. Nahigugma na ko ni mo, Mark. O nagtano na unta ko nga sugton ka. Pero imo nagiusik ka ng akong gugma ni mo. Bakakon kang pagkatao, salbahis ka. Sorry. Wa kay pasaylo nga madawat gikan ako, Mark. Gikasilagan ti ka. Ma'am Claire. Pumapata, hirapan ang puso. Kausara ko ni Bati o gugma. Pero sa sayo pagyud nga tao. Kanimo, Mark, kung namati ka man karon, manghinaot ko nga magbinuutan na ka sa imong pagkatao og mo focus na ka sa imong pamilya. Dini na lang kutob og daghang salamat sa pagtagading akong tampo. More power sa RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mao ka mga higalan kaagi ni Maria Claire nga taga Salvador, Misamis Oriental, Cagayan de Oro City. Uban sa awit ngayong ipangayo. Awit nga naguluhan, labis na nasaktan o pusong ligaw. Ang mga kaagi gibatan no duwa sa radyo ni Ricky Persuelo garing ubos sa direksyon ni Priscilla Recanas. Kamuusap mga higala, mga sukin ti paminaw, kinasing-kasing kung kidapit sa papadaha sa inyong nakalanlaing kaagi sa kinabuhi nga naglipot sa kaawit. I-address lang ining tulumanon, handumanan sa kaawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hanggang sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi niining akong kaagi. Ako si Candy. Sa dili pa nakusudan sa pagsaysay ning akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan. Somewhere over the rainbow. That you're dead. RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano ba daw sa iyang kaagi karon? Mo kini sa kababay nga taga Cebu City. Ang atong tatampo digdasingan nga Candy.
ba'y gipaday mong nina nga duaan para nimo? Papa, uy. Dako naman ko pa. 18 na gud ko. Dili na ko hilig og duwaan pa, uy. Ay mao bitaw akong giingon niya. Make-up na gusto ning akong alaga, sir. Dili na duwaan. Ngi, dili man gud ati linlin. Na mo ni nagkalisod nga wa nas mama nimo kay di manggug ko makabasa ninyong mga babae, oy. Ay, tunay nak. At nakabantay ko nga nakikauban pirmi sa eskwelahan na nagkuha na ko nimo. Kinsa man to? Nanguyab to nimo? Oh. Nak, kung maguyab-uyab na malanggani ka, pangitao ka ng kwartahan. Ayaw ng pobre kay muna slim, mubitad na to paubos. Pa. Di mo na tinuod. James. Oo, pobre mi sa akong pamilya. Pero di man tapulan. Anong ka mo sabi? James. Og makita na nimo kindi kung sukton ka nimo. James. Unsa? Naguyab-uyab na ka? Ate, ayaw pagsaba, uy. Madunggan ta ni Papa. Sorry. Day, ang ako na ikatambag di mo, no? Wa man ni problema nga mag-uyab-uyab ka. Pero, ayaw lang sa agad labot, ha? Kilisod na. Nag-eskwela pa, paya. Papaya ka. Basi makaundaon niya kasi imong eskwela. Mao gani eh. Pero, dako ko og pagsalig ni James ting ha. Dako sa respeto na ako. May bawo ko nga dili ko niya pugson anang butanga kung dili pa ko andam. James, anong nanood man ta dinhi sa motel, uy? Mag-istorya naman ka ta. O lagi kindi. James, dool ra kaayo ka. Love ko nimo, di ba? Oh, Pwes, pamatod ini ka ron. Pakita na kung nga love ko nimo. James. Kinuo ko. Sobra naman ako sa kapuhan nga wako regla. Dili ka umabdos. Magpiti ko. Noong sa taon ka, day, uy. Di ba gitambagan na mantika? Tanawa ka ron. Namabdos ka. Te, ayaw lang pagsaba ni Papa, ha? O di, saon man na ni mo. O sa may sulti ni James, ana. Mundang eskwela. Unsa? Matrabaho ko. Ato maning binuhatan. Aw, ato ning barugan. O niya si Papa? Hindi. Sa tinuod lang, may kisulti ni mo sa papa na ko. Nga, magpalayo ko nimo. Kay kung dili. Kendi! Si Papa? Sir, Kahit yung kay kaguha. Di ba giing na naman ka? Napalayo na sa kong anak. Ha? Magpagyahin na ka! Paano na kita ang kutsilyo? Pat yun! Tulituhan na! Ayaw pa! Kendi! Kendi! Recorded by Radio Mo TV. hindi, salamat kay nimata na ka. Si Papa. Si papa nimo. Sorry pero gipadakop siya sa ako mga ginikanan. Unsa? Si Ate Linlin. Inyong katabang? Gipalaya sa imo papa. Kay nahibawan si mo papa nga nahibaw di siya bahin nato. James, ang ato anak. Kumusta? Sorry, Kendi.
nagdugo kag maayo. O, wala nga tungat. Unsa? Mingaw na kayo ang bahay. Wa si Papa. Wa pod si Ate Linlin. Dili pa sa ko gustong matubang ni Papa. Kinahanglan ning kamot ko nga ako na lang usa. Unsa? Mupahawa ka sa inyo? Oo. Kay mo trabaho ko. Muundan ako eskwela. Sigurado nagda na. Oh, James. Dili na sa ko gustong mag-abot pa mi ni Papa kung makagawa sa espresuhan. Kini na kayo balita nimo. Unsa man na? Nagkagawas na sa prisuhan ni mo, Papa? Oh. Wa mo ko mahimutang nga nakagawas na sa Papa. Kumusta naman ka siya? Unsa ka kung ako siyang atuon sa Mumbai? Oh, Candy. Pa, Candy, anak. Pasaylo ako. Dako kay kong saan ni mo. Tungod sa akong kahadlok nga magkuba ang imong kaugmaon. Nagkabuhat kong nautan. Pasaylo ako, anak. Mayo kay okay na di mo. O, nabalik na ka sa inyo. oh James, ang ako na lang gustong makitaan si Ate Linlin. Unsay full name niya kay pakita ko na to. Wara ba ko kay Baunak? Si mama man may nag-hire niya sa bata pa ka. Mao ba pa? Gusto na ako makakita niyag balik pa. Ay, susanahin lang, nak. Kalimti na lang to kay basig maayo na itong pagkahimutang. Hinoon sad. Gutuman na ako eh. Candy? Oh, Ate Linlin? Candy, anak. Anak? Pasensya nga. Wa na ko magpakita ni mo. Gibaharan ko ni Papa ni mo. O nahadlo ko masultihan ka niya sa tinuod atong higayo na maong gitalaw ko. Unsi tinuod? Candy, ako mo itinuod ni mong inahan. Unsa? Amiga na ko si mama ni mo. Dili tinuod nga namatay siya tungod sa pagpanganak. Gisagop ka nila kinitalaw ko tong higayon. Nahadlo ko nga dili ko makahatag ni mong mayong kinabuhi. Ang gisagot ko nga mahimo nilang katabang. Para lang makakita ko si mong pagdako. Bisa dong imong pagtuo katabang ko ninyo. Unta pa sa iluon ko ni mo, anak. Sukad masukad. Huwag ko maka-feel ko dun si feeling sa daay, Mama. Pero nakita na ko ni mo ang imong pagpangga na ako. Ikaw di ay ang tinuod na akong ginahan. Ma, Oh, anak. Tag rin ako masugot na mawa pa ka na ako, anak. Pero nahalo ko sa posibleng buhaton sa imong ama-ama. ayaw ka bala ka. Ako'y bahala.
Pasaylo ako, Kindi. Pasayloon lang di ka pa. Kung musugot ka nga kauban na to puyo si ate. Si Mama Linlin din eh. Kung maunay paagi, aron dili ka mawa na ko, sige. Di na ko mo kontra na. Thank you pa. Ma, nakadungog ka? Mag-uban na tagbalik. Salamat, Lord. Somewhere over the rainbow, once in a lullaby. Grabe kabuutan sa Ginoo nako. Kay gibalik yapon ko niya sa mga tao nga nagbahal nako. Karon, malipayo naming tanan. Nga wa na gitago ang akong pamilya nako. Dinhi na lang kutob og daghang salamat sa pagtaganing akong tampo. More power, RMN. Mao kita mga hikalang kaagi ni Candy nga taga Cebu City. Uban sa awit ngayang kipangayo, awit nga nagkalahan, Somewhere Over the Rainbow. Somewhere over the red, there's a land that I Ang mong kaagi gibahatan do sa radyo ni Carol Marie Hikain ug ubos sa direksyon ni Priscilla Recanas. Kamuusab mga higalak, mga sukinti paminaw, kinasing kasi ko kitapit sa papada. Sa inyong nakalanlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa usa kaabit. I-address lang na ining tulumanon, handumanan sa usa kaabit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hanggang sa sunod kayon, takang salamat sa inyong pagpamina. Maayong adlaw kaniyong tanan nga mga suking tigpaminawan niining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi niining akong kaagi. Ako si Grace. Sa dili ko pasugdan sa pagsaysayang ang akong kaagi, baliw pagtugtog sa awit nga naguluhan. A love to last a lifetime. RMN Drama presents Handumanan sa usa ka awit. Ano pa daw sa iyang kaagi karon? Mungkin sa kababay nga taga Talisay City, Cebu. Ang atong matatampo, dagdasingan nga Grace. Recorded by Radio Mo TV. Hala, patay. Nabuak ang plato. Unsa tong nabuak, ha? Oo, ano ko tuyo ah. Visit yung kang bataa ka na, ha? Merda! Ang hagka, ha? Ano na? Sabay na itabo din eh. Ang akong platong bagong gipalit ay nabuak tungod sa iyang katanga. Oh, kung nabuak man na, nagkasiguro kung ngawa na tuyuan ni Grace. Visit ka, Jod. Limpyuhin na diha. Pa, sige lagi ko kasama ni Mama. Hindi ko niya pinangga. Nak, iyo pag-unahunaan. Pinangga ka ni mama ni mo. Pasensyahe lang una na sa mama ni mo. Kay daghan mo guna siya gunahuna. Basta kay pinangga ka niya ug mahal ka niya. Nagkasabot ka. Oo pa.
kayo gani kay sa iyo naman namang klase ron. Oy, Chris! Ah. Pagdali niya, oy! Yung mamagpapa nag-away na sa inyo! Ha? Sure, oy! Magdali ko, bi. Pa, ano sa mi? Wa pa ka makontento sa imong pagluib na ako pila ka higayon? Karon imo pag yung gipaan, he? Mga anak na ko sila, Mirna. Obligasyon na ko sila. Ma, pa, ang ano nag-aaway man mo? Grace, dali diri. So, diri sa akong kwarto. Mirna, Ma, ang ano di mo ni Papa? Grace, anak. Sorry, ha? Sorry kung pambiti ka makasabaan. Okay ra maoy. Ingon man sad si Papa nga, sabton ng kunuti ka. Kinakay daghang gihuna-huna. Ang anong gaaway man day mo ni Papa, ma? Nakakita ka itong mga lalaki sa gawas ganina? Oh, oh, ma. Anak to sila ni Papa ni mo sa gawas. Unsa? Nagbinuang si Papa ni mo na ako sa una. Pila kay kayon. Og mga igsoon to ni mo sa gawas, anak. Unsa? Pa, ano na kayo mo makas pagpasakit ni Mama? Grace, anak. Amin akong tarong ka kapag kamahan. Dili man di ay. Grace, ang tunon ko nga nasayop ko. Pero bisan kanus awa ko magkuwang sa akong pagkaamahan diyan. Nga man lagi. Nga na kayo mo makas pagbinuang ni Mama. Tungod kay mahal niya ang maong babae. Mirna, mahimo ba? Way labot ang bata di. Okay nga no. Dili ba gud tinuod? Mahal ni mo ang babae. Maubitang nakaanak mo kapila, di ba? Mirna, nangayo na kong pasaylo nimo, di ba? Nangayo kag pasaylo pero hangtod karon ni apaghihapon ang kasakit sa imong gibuhat. Unsa pa man kinahanglan akong buhaton aron makabayad ko sa akong mga sadya nimo. Wa kay kinahanglang buhaton. Tungod kay bahonon ko ni hangtod sa akong kamatayon. Mirna. Ma! Mirna. Recorded by Radio Mo TV. I'm sorry. Pero gibuhat na namo ang tanan. Dili. Wala sa Mama pa? Dili! Ma! Ba? Ma? Nak. Hayop ka pa? Ikaw may kayos ka ba tayo ni Mama? Ikaw! Kuya, Otro ka! Usa ka nakatapos sa kasakitan ni Mama! kuya, Carlo, ayaw pagsultiana. Hello! Mando ka may bawaan niya, tinuod pa! Nga nagsiya sa imong kabit! Carlo, pa? Oh, si buti pa sabot ni kuya. Dili ko tinuod ga anak ni Mama Mirna. Grace. Oo! Dili ka tinuod ka anak ni Mama! Anda ka sa gawas! Dili! Dili! Carlo, husto na.
pamilya. Una, si Mama Mirna. Ikaduha, si Papa. Magunsa naman ako, ani. Grace, Kuya, di ko tuyo nga mo ni mahitabo sa pamilya. Gusto ko masayod ka nga isa lahi kang inahan. Gisuway na kong mahalon ka nga murag yun ako isuon. Pero pasensya na. Hindi gyud ko kaya, Chris. Labi na nga magalahon na ako. Nga usa ka sa bungas pagluib ni Papa kag Mama Mirna. kuya, Naibaw ko daghang mga pagutan. Bensyo pagkatao. Ay tingali nga at tuon mo ang imong tinuon nga inahan. kuya. Grace, anak, ni Aka, Nakailakan ako. kinuo ko. Tugay ako nagpaabot anigi kayo na. Mayo kay nakatultol ka din eh. Nagpangutan ako. Naibaw ko daghan kag pagutana. Dali, sod. Arita sa sod mag-istorya. Ug aron sad mailhan nimo ang uban nimong mga igsuon. Ano wa man ko nimo kuha apel? Nga nagibili na naman ko nimo dito. Tungod kay wa ko'y choice, anak. Nagpahad si Mirna na ako sa una. Kung dili ka ibili nila, ipapreso niya ang imong amahan. Unsa? Nahibaw kong na kung sayo ang among gibuhat ni Papa ni mo nga to ni Mirna. Pero mahalang namang usag-usa ni Papa ni mo, maong naabot mo og upat. Ug ikaw ang kamanghuran. Nagpasayloan si Mama sa tanan ha. Unta dili pa uwahi ang tanan aron makabawi ko nimo. Unta hatagan ko nimo higayon. Karong basa ni masayod, Grace. Na doon na pa na manghod. Sa giming makabawiin mo. Magsugot sa una ninyo, ma. Salamat mga anak. Dilion anak kasayon ang tanan para nako. Pero mas nakasabot nako kung nganong wa gyud ko makasuway og tinud-anay nga pagmahalgikan sa usa ka inahan samtang nagdako ko. Tungod kay dili day ko tinuod nga anak ni Mama Mirna. Og sa dihang naila-ila na nako ang tinuod na kong mama og mga igsuon, mura bag na fill in ang kahawang sa akong pagkatao. Karon, mas malipayon ako sa akong tinuod nga pamilya. Dinhi na lang kutob, daghang salamat RMN. Mao kita mga higalan kaagi ni Grace nga taga Talisay City, Cebu. Uban sa awit ngayang ipangayo, awit kay ulahan, a love to last a lifetime. If we all could meet and then at least Ang mong kaagi gibatan no duwa sa radyo ni Jelly Haka ug ubos sa direksyon ni Priscilla Raganas. Kamuusap mga higala ug mga sukin ti paminaw. Kinasing-kasing kong gidapit sa papada sa inyong nakalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglipot sa usa ka awit. Iris lang na ining tulumanon, handumanan sa usa ka awit care of
RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Hanggang sa sunod na kayon, daghang salamat sa inyong pagpanila. Maayong alaw kaniyong tanan nga mga suking ti paminawan, nining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artistang maghatag og kinabuhi ining akong kaagi. Ako si Winky. Sa dili ko pasugdan sa pagsaysay nga akong kaagi, palihog pagtugtog sa awit kinapuluhan. I miss you like crazy. RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano ba daw sayang kaagi karon? Mo ganing sa kababae nga nagpuyo sa Cebu City. Ang atwa na tampo, nagdasangan nga, Winky. Recorded by Radio Mo TV. Day, Winky. Nang regards ba si Andy ni mo? Andi ba? Andy ba? Katukong taga-pika section nga maoy heartthrob din hi? You mean katong hambugiro? Ay wow. Grabe maka-define ha. Bisag hambugiro to si Andy no, pero haler, angayan man sad siya. Naman sad siya ikapanghambog. Maobitaw nga daghan ang naibog niya din hi. Nya ikaw, swerte kaayo ka kay ikaw gyud ayan nataypan. Gusto na ko no anak, be. Ito na tas kantina. Mga na ta kay gutom na. Hala, unsa man nagitapok ang diha sa unahan sa mga estudyante? Mura man og di nag-away. Oh, hala, si Andy na kinaog ang bagong student. Wala day murag padung gyud na sila magsumbag kay. Ato ta na. Hoy! Sali, asa ka, oy! Giruan mo eh! Bago ba ka din eh? Wa na day magsumbagay na gini sila padung. Ha? Ha? Saman, sukol ba ka? Pasensya na ba eh. Huwag mo ka magtanaw sa mong gyagyan god. Mo to nagabangga na hinuuntaw. Nayabaan ka sa Diyos nga akong gibitbit. Buot mo sa buot ni mo nga saban ako, ha? Isa pa man day. Abungang ka! Hoy! Isa man mo! Marakata na ako man ang mga! Uwangan ninyo sila sa ba! Oh, hala day. Si Andy ni gawas na sa faculty room. Hi, Wingy. Hambugiro yun. Ah, Wingy. Makigstorya niya ka mo, ha? O, ensa? Sige, alis ako. Day! Unsa ko no? Makigstorya sa nimo? Oh, sortiha gina niya ako, amiga. Uy! Dili ko interesado niya, no? Ala, day. Ang bagong student, gawas na sa faculty room. Hi! Ako ba yung mong itawag, miss? Oh, okay na ka? Yes, okay na. Ako rin si Winky. Ikaw? James. James akong gan. Nice to meet you, James. Nice to meet you, Sad. Hoy, ngano to ganina? Ngano nangutana kaspangan atong bagong student, ha? Ngano di ay? Dili pwede? Onya, pagyod, nangutana pagyod ka kung okay ra ba siya. Mura mag-interesado kay katong tawhan na. Uy, ayoko gina nga ganahan ka niya. Oyag mo ingon kog o. Unsa? Recorded by Radio Mo TV. And to stop!
pagkakita dayon ako niya, mo naman kong naka-feel og something para niya. Unsa? Ah, dili ka ni Andy pero katong James, ganahan ka? Hambot ba sa dinyo, eh? Kamuro man mo iibog kayo ng Andy din sa eskwelahan. Pero ako, bisan gamay, wag gyud ko'y gusto ng tawhan. Day, Winky. Si James na nagkaon sa may kantin. At doon ako, Bi. Winky! Oh, Hi! Doon ka tagkaon? Okay ra mo? si James. Nibarog na og nalakaw. Ay, sumukha sa ni Andy. Winky, sige na. Doon ka tagkaon. At pero ako makaon sa mga classroom. Kadit sa, Winky. Okay ra nga makikstorya ko ni mo niya. Sige. Kaya nasa ko isulti ni mo. Salamat kay nisugot ka nga magkasulti taron. Andy, gusto lang tikang prangkahan. Actually, pwede ko kayo ning buhaton ganina pero dili ko gusto nga may makadungog galain. Ilabi na nga, daghan ang nakagusto ni mo din sa tong eskwelahan. Nahibaw ko si mong tumong nako. Nahibaw ko nakagusto ka nako. Pero saltihan lang tikas tinuod. Wa ko'y gusto ni mo pisan gamay. Og dali ko gusto nga mag-usi kasi mong oras din nako. Winky. Mao na lang ko nimo ha. Kay maglakaw ra ko pa doong uli. Sige, Day. Amping. Dili pa sa kumuuli kay napakoy buhaton sa library. Sige, amping pod. Oh, si James man ang naglakaw sa anahan. Akong apason, Bi. James! James! Oh. Pauli na ka? Oo. At taga-asa di ka? Taga-probinsya gyud ko. Niyalan ko din kay ako manguyuan mo ni-sponsor na ako pag-eskwela gud. Maudi ay... Okay na ba kung makiksaod ko nimo? Okay ra. Sige na lagi mo kuyog ni James, Day. Ganahan man ko niya, Daykod. Siyang klase sa tao nga hilumon pero kung magkasuod na mo, daghan kag makatunan. Kibaw ka? Obvious kaayo nga ganahan ka niya. Nga naman. Lami man ko kay kagpahiyom. Oh, tanood man sad maganahan ko niya. Unsa ba ginaganahan nimo niya? Simple ra siya. Anya, dili ang bugiro. Mag-usa naman kasi mana nga. Uwa ko makakita ni James kanisod sa eskwelahan. Unsa man kay nahitabo niya? Okay, class. Everybody listen. Aduna nato estudyante din sa atong eskwelahan nga nag-need og donation for his recovery. He is in the hospital right now and he is in bad shape. Naay blood clot ang iyang O and needs siyang maoperahan as soon as possible. James ang iyang pangan, new student from other section. Unsa? Natripan ko nun o wa pa mahibaw kung kinsa mo'y nagbuhat ani niya. Until now, the investigation is still going on. Ginoo ko. Day, nakulbaan ko. Ngano? Pag-usang adlaw manggod. Nangutan naman gud si Andy nako kung unsa ko mo ni James. Kaya nagsige na ko mo kuyog-kuyog. Unya? Sa iyang kalagot, nanganti manggod to siya nga patilawon ko niya og sa iyang mga barkada si James. Unsa? Dili ko gusto mo judge dayon ha, pero kusog ang akong feeling nga dunay possibility nga sila may nagbuhat ani.
Kinahanglan nga doon ako'y buhaton, ani. Kung tinuod man nga sila ang sadaan, kinahanglan ma-expel sila din sa eskwelahan. Day Winky, Maayo kay okay na ka. Salamat sa mong pagtabang ha, na ma-expel sila din sa eskwelahan. Actually, di na magidunta kinahanglan. Moto'y angay ni Andy. Maayo gani kay kanara mo ilang silot. Sa ilang gibuhat ni mo, pwede gudunta silang prisohon. Nagsalig lang sila nga mga minor pa. Winky, di ko angay ni mo. Oh. Doon na pa yung mga lalaki nga magkagusto ni mo. Nga deserve ni mo. James, Layo kay tagintang sa sitwasyon sa kinabuhi. Nakastaas, samtang ako. Nasobos. Lisod ang akong pamilya. Napakoy daghang manghod. Gani, nakadecide ko nga mubalik na lang ko sa probinsya na mo. Ug muundang ko sa kong pag-eskwela. Nakarealize ko nga, basin kaning pag-eskwela, di gani para ako. Kinahanglan ko nga tabangan ang akong mama nga magbuhi sa akong mga manghod. Nagkinahanglan sila na ako dito o nga muundang na ko sa kong pag-eskwela. James. Ug tingali, mauna ni ang katapusan na itong pagkita. James. Even though it's been so a kiss in the rain to the sunshine through I try to deny it 25 na ko ron. Og until now, dili gyapon mawa si James sa akong huna-huna. Wa na ko'y balita pa niya. Gitry na ko siya search sa bisan unsa nga social media accounts, pero way mo gawas. Panghinaot na lang ko nga unta. Okay ra siya kung asa man siya karon. Dinhin na lang ko to. Daghang salamat, RMN. No kito mga higalan kaagi ni Winky nga taga Cebu City. Uban sa awit ngayang gipangayo. Awit nga nag-ulahan. I miss you like crazy. I miss you like anyway Ang mong kaagi gibata na doon sa radyo ni Jelly Haka ugubos sa direksyon ni Priscilla Regadas. Kamuusap mga higala mga sukin ti paminaw kinasingkasing kong gidapit sa papada. Sa inyong nakalanlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa kaawit. Yadres lang ni ining tulumanon, handumanan sa kaawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hanggang sa sunod na kayon, takang salamat sa inyong pagpamida.